Welcome mga brad. Have a wonderful Sunday sa tanan. Continuation ni sa atong last nga episode 1, what makes a great guitar solo. So karon atong iskutan ang gitawag nga mga sweet notes or chord tones. Overview lang gyud ni sa atong following videos pa, mga sumusunod nga mga videos ani. So guide lang ni siya. So pwede rin yung ma-research po na ginahan, nagka naman YouTube, nagka na ko ang importante lang na ay guide no, pareho ani. So chord tones, muna yung mga importante nga notes sa usa ka chord. So tulo, upat ra na sila. Tulo pwede man i-expand to upat. So tulo is 1, 3 and 5 sa usa ka chord. Then pwede na madungag dominant 7 or major 7, pwede. So muna yung muna diha ka mo landing nga makaingon ta nga kasagaran nga di gyud kasagaran halos ang mga guitar solo gyud nga nindot nagla-landing ang every phrase nila sa chord tone or kanang sweet notes muna sila ang mga angay nga landingan. So even mga jazz guitarists, improvisers, ang importante nila ang chord tones or ang mga sweet notes sa usa ka linya. So mga bago pa ta nga maggitara atong kanunay na to nga dapat kanunay na to nga gusto may bawan is kanang skala. So ako lang guide is dapat na nato i-learn nga skala sa beginner is major scale and corresponding minor scale. So mura na dapat nato may bawan dili tanan mga 40% of songs sa una, 60% of songs nasa major scale. Karon nasa mga 40% kay nanay mga kanta nga gi-minor no. Pero relative minor gyapon sa major scale. So gagawar gyapon sila. For example, C ang iyang relative minor is A minor. So same scale, lahi lang nagkasugod. So for example, C ang A minor. So mauro na nga notes pero lahi kasugod. Mo man ay kalainan sa minor and major key. For example, C major scale, pareho na og notes tanan sa A minor scale, iyang relative minor. Pero ang diferensya is asa magsugod ug asa mag-end ang note. So for the key of C, magsugod ang kanta C, usually mag-end gid sa C. Mo na nga in the key of C siya. Pero may in the key of A minor gasugod ang kanta, usually A minor po mag-end. So mo nang ikaingon ta nga A minor ang key. Pero ang notes gigamit is C major scale. So nga na rano guide rin siya pero ato pa ning expand. Kaning mga guitar solos nga akong gingon nga last time nga number 1 to no, nagagamit siya og melodic approach. So ang melodic approach is chord tone kid siya nagka-landing ang mga nota. So magdagandagan man na siya. Ang iyahagi pong kanto na is chord tone or ang sweet note niya. So yung kay chromatic nga scale, ang iyahagi pong bagsakan ana is ang chord tone sa usa ka chord. So for example G, so ang chord tone sa G is G,
B and D. So choose gyud kag note nga chord tone no, sa mga phrases asa mag-end, asa mag-start para nindot mo ni ang higher level na sa guitar soloing no, sa ato pang entrada, ato pang beginner soloing is mag-learn pa ta og major scale, do re mi fa sol la ti do, mo bubble do. So angay po na to na may buan and ma-memorize po na to ang fretboard. Mo po na ang kaduha. Una is ma-memorize na to ang movable do para in a way ma-memorize po na to ang fretboard. So movable do pasabot for example G, do re mi fa sol la ti do na siya pero sa G, na key of G. A, na key of A. So in the key of B. So muna atong balik-balikon ra. No need mingon nga ang skala na. Ang dapat na to ma-learn as beginner major scale and corresponding natural minor. Mura na siya. Mura yan na kasimple no. Then in a way ma-memorize na to na, ma-memorize mo na tong chord tones. Ang 1, 3, 5 o 7 sa usa ka chord. So ito na ni expand po hod. Ano sa ta, mga masters, mga brad, ato pa ring episode no, sunod episode 3. God bless and have a wonderful Sunday.